Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Gibuhi ang Malaysian National baskog apan nagluya matud ni Sabah Police Commissioner Datuk Abdul Haladuddin Abdul Rahman. Sigon ni Rahman nga nagluya si Tin Nyuk Phon tungod sa layo nga biyahe ug sa emotional kini human sa unom ka buwan nga pagka-hostage ubos sa Abu Sayyaf Group. Si Phon gikidnap ni atong Mayo ning tuiga kauban ng laing Malaysian national nga si Bernard Phen Ted Phen gikan sa usa ka restaurant sa syudad sa Sandakan, Sabah, Malaysia. Si Phon gibuhian ni atong Domingo sa lungsod sa Indanan sa probinsya sa Sulu apan ang iyang kauban wala pa gibuhian ning pagbalita. Matud ni Sabah Police Commissioner Rahman nga ilang gitutukan na usab karon ang pag-rescue sa nahibiling Malaysian national. Mas importante ang tubig kaysa sa gitanyag nga proyektong tidal embankment sa Leyte. Ang gobyerno nagplanong mao kini ang pamahayag ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez. Ang gobyerno nagplanong magtukod og tidal embankment nga nagkantidad og 7.9 billion pesos ug gikatakdang sugdan sa last quarter karong tuiga. Aduna kini gitason nga 27.3 kilometers ug maggikan sa syudad sa Tacloban palo hangtod sa Tanawan. Matud ni Tacloban City Mayor Romualdez nga wala siya musupak sa maong proyekto apan kung siya ang pasultion, mas importante ang tubig nga gamiton alang sa mga pamilyang nagpuyo karon sa relocation sites human maguba ang ilang mga balay atol sa pag-igo ni Bagyong Yolanda ni adtong 2013. Matud niya nga ang mga residente nagdawat og tubig gikan sa mga atabay ug sa rasyon gikan sa city government. Hangyo sa mayor ngadto sa gobyerno nga hunungon usa ang proyekto ug sulbaron ang problema sa tubig. Kansang gastuhanan mokabat lang og 4 billion pesos alang sa pagtukod og water facility. Kay namdumang kapin sa 6,000 ka mga tawo ang namatay sa Bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. Kasagaran namatay human malumos sa storm surge. Padayon karong gipangita ang usa ka babay nga giingong midagit sa tulo ka buwan nga masuso sulod sa South Bus Terminal sa Dakbayan sa Subo. Midangop sa buhatan sa CIDG Central Visayas si Maricel Enriquez, inahan sa bata aron magpatabang sa pagpangita sa iyang anak nga ginganlag Lady Love nga gidagit ni adtong kalag-kalag. Ang suspect nga nagpakaaron ingnong asawa o konduktor nakuhaan og video sa CCTV camera sud sa terminal apan way bisan usa nga nakaila kaniya. Matud ni Maricel nga nananghid ang suspect nga babae nga mukugos sa iyang anak ug tungod kay wa siya nakitang daotan sa panagway sa maong babae iya kining gitugutan nga makakugos. Si Maricel nga usa ka vendor adunay giatiman nga customer ni atong higayuna ug wala na niya mabantay nga nawala na ang babae nga mikugos sa iyang anak. Sa pagsusi sa kuha sa CCTV camera sa sud sa terminal, ilang nakita ang babae nga nagkugos sa bata. Gituhang nakasakay na kini og bus paingon sa probinsya. Nanawagan karon ang biktima sa maong babae nga midagit sa iyang anak nga iuli na kini kaniya sanglit na balaka na siya sa kahimtang sa masuso tungod kay aduna kini sakit. Gibalog sa Lapu-Lapu City Police Office ang usa ka retired US Navy human nakuhaan og armas ug mga bala ang iyang bagahe sa Mactan Cebu International Airport. Paingon sa South Korea ni atong Domingo sa gabii ang 66 anyos nga si Timothy Lee Lindsay. Sa dihang gibabagan siya og biyahe sa airport security human nakita ng kalibre 45 nga pistola, lakip na ang duha ka mga bala ug magazine sulod sa iyang bagahe. Matud ni Lindsay nga kabalo siya nga adunay armas ang iyang bagahe ug plano niya kining i-declare sa higayon nga makasulod na siya sa check-in counter. Dugang sa Amerikano nga wala siya masayod sa proseso sa Mactan Airport ug nagtuo siya nga ipaagi usa sa screening machine dayon i-declare ang sulod sa bagahe nga mao'y sistema sa US. Nasuta nga way legal nga dokumento nga gipakita si Lindsay nga nagtugot kaniya sa pagbitbit og armas. Gipasakaan na og kasong illegal possession of firearms and ammunition ang Amerikano. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Giklaro ni Darna Director Eric Mati nga wala pay bisan usa nga napilian nga mupuli sa role ni Angel Locsin isip Darna. Sa PH interview, gibutyag ni Mati nga dili sayon mangita og puli ni Locsin sa maong Darna movie tungod kay adugay na usab silang nangandam alang sa maong salida. Sigo ni Mati nga nabala kasab siya sa panglawas ni Locsin, hilabi na nga gibuhian na niini ang maong movie project tungod sa iyang spine injury. Apan gipaniguro ni Mati nga silang tanan lakip ang ABS-CBN ug Star Cinema nagsabot na kalabot sa Darna movie. Kahinumdumang sa online poll sa push.com.ph nga si Nadine Lustre, Liza Soberano ug Catherine Bernardo ang nahimong top 3 choices sa mga respondents nga maoy daw ilang nakita nga mupuli kang Locsin sa maong Darna role. Ang Darna gikatakatang ipasalida sa sinehan sa sunod tuig. Alang sa uban pang showbiz chika, bisita ang celebrity.sunstar.com.ph o i-follow po sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, wala nakadaog sa mga premyo sa 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto sa mga bula kagabi. Bulahon unya ang 649 Super Lotto o 642 Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Masunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Dini natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you.